Sa nagpadayong si Viraa, Department of Education, si Rion Chete, miusab sa oras sa mga duwa aron di mabuwad sa tumang kainit nga adlaw ang mga student athletes. Pipila sa mga tinunan giingong nakasinati na sa epekto sa grabing kainit sa panahon. Ano ang report ni Femery Dumabo? Buntag pa lang, si ginaw-inom og tubig kining 15-anyos nga si Keith Bintain, sakop sa football team sa Lapu-Lapu City Division, aron mapabiling himsog bisan sa grabing kainit sa panahon, samtang nagpaabot sa ilang turno alang sa football match, na nakit na usab ang iyang tiyan o nakasinati og loose bowel movement. Nagtuo siya nga sangputanan kini sa grabing kainit sa panahon. Init, labad kay sa o. Gapon, yeah. Nagdo, nakadula na magapon? Mm. Asan, diri po, sa oras sa mga to? Alas 9. Alas 9, sobrang sa kaoras ang duwa, naman may class 10. Matod sa ilang coach, nga gawas kang Keith, may napuusab ka mga players nga gisakitan sa ulo tungod sa tumang kainit. Nag-rehydrate lang gid mi ma'am sa tubig. Eh, kada kuan mo declare man po ang mga ref o kaning water break. And then at the same time po, kaning nasa tayong mga medic nag-sandbay. Dili lang ulo ma'am, kay sense kaning ang tiil nila. So, tiil gini nila, naka-feel gini sila og cram mga late game na hantid hapit na mahuman tungod lang kanang ang kainit. Mostly cramps gyud tungod sa init. Cramps sa muscle, kasakitan sa tiyan. Pagawas lang gyud namo sa coach kay delikado sa sige complain ang bata nga sakit. Samtang, usa ka player sa Kanlaon football team nga na-sprain atol sa football match ang daling giatiman sa mga medics o gikarga sa stretcher aron dad-on sa tambalanan. Na-sprain kini, dili tungod sa kainit sa panahon, apan tungod sa kainit sa ilang duwa. Mato ni Tomas Pastor, Sports Coordinator sa DepEd 7, ngunang higayon kini nga nahunong ang mga games sa mga outdoor events, sugod sa alas 9 sa buntag hangtod na sa hapon. This is the first time because of the heat index nga na-experience na to, no? Ang ato lang nga nag-secure na to, mahimog yun nga ang mga bata di mo suffer sa kainit. Kung init pag ganit yun hapon at 3 o'clock, they can start at 4 o'clock and extended. Og naay light ang ilahang playing venues, then they can continue until mahuman nila ang ilahang games. Pero not din na pwedeng maabot og alas 11. Sa press conference, gipahibaw ni Carcar City Mayor Patrick Barcenas, nga kapin usa ka buwan lang silang nakapangandam. Tungod usab kay uwahin na silang gipahibaw kabayan sa si Viraa event. Daghan mang hagit apan gipasalig sa mayor nga nahanay ra ang tanan. Og nigahin sila og 6.5 milyones pesos alang sa usa ka semana nga kalihukan. Ipanggamit na tanan, paatong, gitanan sa tuang mga kabertorn nga upamahuman, tanan mga gastuhanan, mga sports, mga equipment, tanan, no? Mato disab ni DepEd 7 Director Dr. Salustiano Jimenez nga moabot sa 12,000 ang mga delegado. 75 ka mga sports events, tulo ni ini ang gipaygayon gawa sa Carcar City sama sa badminton o sa tennis nga giduwa sa City of Naga o sa lungsod sa San Fernando. Ang gymnastics na to, tuwa sa Cebu City, sa Labangon, because we want our athletes, no, in gymnastics to experience world-class na mga equipments. Na it so happened na kanyang equipment sa gymnastics, kinag-attach na mga daan. Gipasalay sa director, nga bisan kung adunay kausaban sa oras sa duwa, tungod sa grabing kainit sa panahon, mahuman gihapon ang mga duwa karong Biyernes. Samtang gipaybaw sa Carcar City Police, nga way natalang insidente nga may kalambigitan sa si Viraa event, sukad sa pag-abot sa mga atleta ni Adtong Webes. Uban ni Godfrey Rilien, Femery Dumabok, GMA Regional TV Live.